citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, anti-DLPC rally, gihimo sa mga pro-Nordeco supporters sa Tagum City, pero gipaundang kay peligroso sa makamatay nga virus. Ubang lugar sa Davao de Oro, gibaha hatod sa weather system nga shear line. Sa detalye sa atong mga balita, nagrally ang gatusan ka mga supporters sa Northern Davao Electric Cooperative con Nordeco atubangan sa provincial capital sa Davao del Norte kay dili nila buot i-privatize ang supplier sa ilang kuryente. Supak sab sila nga mo take over ang Davao Light and Power Company. Wala milungtad og dugay ang rally dihang migawas ang desisyon sa Task Force on COVID-19 sa pagpailawom sa probinsya sa Alert Level 3 status tungod sa pagsakag balik sa kaso sa COVID-19 o gipaundang sila. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gatusan ka mga supporters sa Northern Davao Electric Cooperative o Nordeco ang may pahigayon ng protesta batok sa planong privatization sa ilang supplier sa kuryente. Sayop pa lang sa buntag, nagtapok na ang mga supporters sa Nordeco atubangan sa provincial capital. Tumong sa protesta nga dili nila gustong usa ka pribadong kumpanya ang muhatag kanila og supply sa kuryente. Makita sa ilang mga placard ug madungog sa ilang mga singgit ang ilang mulo nga pagsupak sa pag-take over sa Davao Light Electric Company sa probinsya. Sumala ni Ariel Perote, ang sekretary sa Coalition Against Privatization of Electric Cooperatives, tumong sa ilang protesta nga ipasibaw ang ilang sentimento sa pagprotekta sa Nordeco. Nagkatapok kami og nagkauyon nga among ipasibaw sa malinawon nga pamaagi ang among sentimento sa pagprotekta sa kooperatibismo ug ang serbisyo elektrisidad dinhi sa duha ka probinsya sa Davao de Oro o Davao del Norte, lakip ng isla sa Samal. Laod nagaingon nga kinahanglan walay lain nga mga electric company private entity nga nasa serbisyo sa elektrisidad nga mutik over dina sa daan nga mga franchise area sa Nordeco. Nakita namo nga walay lain nga tiunay nga mohatag og serbisyo sa mga lumulupyo dinhi sa atong probinsya kundi ang atong kooperatiba. Tungod kay ang kooperatiba sa esensya mao kini ang mga buses, mga tingog sa katawhan. Hugot sab nga gibabagan sa Recoboda Party List ang pagpasa sa House Bill 10554 kung pag-extend sa Davao Light Franchise Area sa Davao del Norte. We objected on the passage of that House Bill 10554, expanding the franchise area of Davao Light and Power Company. No? So we support, and this is not only a fight of Nordeco, this is a fight of the 14 million electric consumers in the country. Ayaw natin na magiging negosyo to. Dapat ito serbisyo lang. No? Kasi pag negosyo na, wala nang hindi na kasali yung mga consumers natin sa operation ng electric cooperative. Kaya we want to preserve the existing status of the electric cooperative. Malaman nila na talagang may enough supply yung electric cooperatives. And we will always attest to that there is no shortage in the supply, especially in Mindanao. We have enough supply in Mindanao. No? Yung ibang planta nga dyan, hindi na tumatakbo kasi oversupply tayo. Ang maong House Bill, pasado na sa second reading sa Kongreso. Alas 12:10 sa udto, migawa si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ug Mayor Alan Riñon sa provincial capital ug ilang gipaabot sa mga organizer ug protesters ang ilang mensahe kalabot sa isgutan ng privatization nga mao'y giprotestahan sa mga supporters sa Nordeco. Compare sa private sa Davao Light and Power Company, pag mo request ang usa ka balay og electrification, diretso nila tauran og connection. Libre ang poste, libre ang wire, libre ang connection sa balay.
asa ka na tanang sitio Purok sa 2nd District sa Davao del Norte, mauning Panabo, Carmen, Duhali, Santo Tomas, libre ang koneksyon hantod sa pinakalayo nga sitio o purok. Nanay elektrisidad. Unya napay street light. Walay gigasto ang gobyerno. Kung na may igawas nga budget ang gobyerno, i-refund pud nila through sa ilang koneksyon. So dako kayo og diferensya. Ang per kilowatt sa Davao Light 7.9 pesos per kilowatt. Walay system loss, walay generation charge. Ang Nordico, ang ilang charges 11 pesos in minimum, maximum of 17 pesos per kilowatt. Then naapay system loss nga almost 100%, naapay generation charge nga almost 100%. Giunsa naman na nagbayad ang katawan sa kuryente nga wala nimo gigamit. So kamo di aron makita nako kanang dapita diha. Wala ras. Dugol jud kayo mo. So palihog lang organizer, you are responsible. Di na lang ta magistoryahay nga murag na isahan mi ninyo, di ba? Nagsabot ang akong opisina nga mo follow gyud mo. Wala ninyo na control. Although na-addressa mo ang order nga pwede mo i-disperse sa atong enforcement if you violated any of the conditions, pero dili ta ana kay pareho man ta mga katawan natay katuyuan. You have spoken, na cover na 10 minutes gikan karon. Mo na ang atong kapulisan, mo-order ko for dispersal. Human sa mensahe ni Governor Hubahib ug Mayor Leon, gihatagan og 10 minutos ni Governor Hubahib ang mga organizer ingon man ang mga may protesta nga mopapauli na sanglit ginadili paghihapon ang panagtapok tungod sa pandemya. Makita ato sa protesta ang pagdagsang sa bagang duot, wala na gani masunod ang social distancing. Makita ang puwersa sa kapulisan ug kasundaluhan sa lugar. Mamaliw kami na i-maintain ang atong social distancing. Kanunay sab ang pahimangno sa mga otoridad sa mga may protesta ang pagsunod sa health and safety protocols sanglit. Nagkataas na usab ang kaso sa COVID-19, hilabi na nga dunay hulga sa Omicron variant. Hinay-hinay nga mipahawa sa lugar ang mga may protesta. Humang gipasidad-an ni Governor Hubahib nga pamultahon sanglit. Nakasupak sila sa gipatumang health protocols, hilabi na nga gipilawom sa alert level 3 ang probinsya. Nagpasibaw sila sa ilahang mga gusto nilang mga mulo, pero naato ang na-control na peaceful lang nahuman ang rally nga peaceful. Kahinumduman, gimanduan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Department of Energy nga maghimog inventory ang mga co-op sa nasud o kinahanglan mahatagan og bastanting supply sa kuryente ang mga electric power consumer pinaagi sa electrification program. Sanglit, kuryente ang usa sa mga nag-unang panginahanglanon sa panimalay. Usa ang Nordeco sa probinsya sa Davao del Norte sa 121 ka mga electric cooperatives sa nasud. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gibaha ang mga residente sa lungsod sa Mawab ug sa Nabunturan, Davao de Oro tungod sa walay puas nga pag-ulan sukad pa kagabi hatod sa weather system nga Shearline. Nagpahigayon sa preemptive evacuation ang MDRRMO sa Nabunturan sa mga residenteng gipang baha. Ani ang report ni Religion Otero. Atong kuryente para nasa kasiguraduhan o madisgrasya. Sukad pagkagabi, nagpahigayon og monitoring ug rescue operation ang mga sakop sa MDRRMO Mawab sa mga pamilya nga nabahaan og alas 3 sa kadlawon kaganiha gipabakwit na ang mga residente. Sa video nga kuha sa MDRRMO Mawab kaganiha kadlawon, makita ang aktwal nga pagtaas sa level sa tubig. Mao nga gikinahanglan na ang forced evacuation sa mga residente sa Purok 8, Barangay Andili sa Mawab. Apil sa ilang rescue ang 78 anyos nga senior citizen nga si Leonarda Miraflor Menoras, 12 anyos, Mercedita Mineras, 48 anyos,
Jenna May Ruedas, 17 anyos, Alea Ruedas, usa ka bulan pa lang nga bata, gilangkuban sa tulo ka pamilya. Samtang 17 ka pamilya kon 72 ka mga individual ang na-rescue sa mga sakop sa PDRMO Davao de Oro, partikular na sa mga residente sa Purok 17 Barangay Poblasyon sa Mawab tungod sa pagbaha sa ilahang lugar. Busa, miabot sa 20 ka pamilya ang tanang na-rescue og temporaryong nagpuyo sa evacuation center. Sumala sa pag-asa, nakapaulan ang weather system nga Shoreline. Nagpatuman usab og preemptive evacuation ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office og nabunturan Emergency Response Team sa Davao de Oro sa pipila ka mga residente sa lungsod nga nakasinati og pagbaha sugod pa kagahapon adlaw. Tulo ka pamilya sa barangay San Isidro sa Nabunturan, Davao de Oro ang gipabakwit kagahapon Enero 13, 2022. Subay sa report sa MDRMO nga gipost sa Facebook page sa LGU Nabunturan. As of 1:09 sa hapon karong adlaw, nagpahigayon sab og preemptive evacuation sa pipila ka mga residente sa barangay Bukal, Magading ug Basak. Ginamonitor sab pirme ang mga tributaries sa Nabunturan ug pipila ka mga low-lying areas sa lungsod. Ronnie Junotero, Newsline Philippines. Stay safe. Sa sulod sa 6 ka dekada nahimong naong og kusog sa mga Muslim sa Mindanao si Moro National Liberation Front Chairman Nur Miswari. Sa iyang panahon nakita sa katawhang Pilipino ang kapait ug pakigbisog sa mga Muslim sa Mindanao alang sa ilang kalambuan ug ang pagbatok sa mga malupigon. Unsa na ba ang tan-aw ni Chairman Miswari sa sitwasyon sa iyang ginatawag nga homeland? Ani ang report. Is this the kind of Bangsamoro homeland that you fought for? This is what we want to evolve here. Nasakitan si Moro National Liberation Front Chairman Nur Miswari sa mga panghitabo karon sa Mindanao nga milambigit sa iyang kaigsunang Muslim nga hangtod karon nag-ilaid sa tumang kalisod og nagpuyo sa kagutom ug kawadon. Sa akong one-on-one interview kang Chairman Nur Miswari, iyang gisaysay ang kasakit sa iyang dughan samtang naglantaw sa kabataan nga wala maatiman, walay gikaon ug murag walay kapaingnan. Naglisod si Chairman Miswari og plaster unsaon paghulagway sa katawan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ug nagsigi na lang kini og tan-aw sa layo samtang kami nag-istorya. Well, you know, this family is a very powerful and very rich family, as you know. I think it is the most powerful and the richest family in the entire Maguindanao community. I used to be associated with them, especially with the youngest one, whom we call Dodong. He's a very nice person, and so with the other brothers. But Dodong is a good friend of mine. He's the youngest among the brothers. And to me, the excess they're committing is not unfamiliar in our community. I am not implicating people outside of our homeland, like in the Visayas and Luzon, but these incidents are identical in nature with what happened in every part of our country. Not to say in other countries in our neighborhood. The rich people, the privileged ones, always have the tendency to abuse their power and their privileges. And they look down on the poor citizenry, the helpless ones. So I think this calls for drastic change in the way we look at things and the way we treat our people. And I think the fault lies in the kind of system we have, political system we have. System is a bit faulty, a bit, discriminatory. It is always favoring
the rich against the poor. But as you know, I could only articulate my sentiment, but I cannot go beyond that because I am without any power at all. Gisaysay ni Chairman Miswari nga sa iyang panahon nagbaktas kini nga nagsuroy aron makig-istura sa iyang katawhan. Unsay ang ngayang himuon aron molambo ang komunidad sa mga Muslim sa Mindanao. Akong gipangutana si Chairman Miswari. What are the gains if you have to say it? Is BARM creating BARM again already? The autonomous region in Muslim Mindanao. Is BARM getting better now in terms of services? You see, you know, I will not cite any further incident, but look at the huge amount of money that been poured into the hands of these people involved in the BARM. What happened? Some of these BARM ladies came one day to this humble room where you and myself are sitting now. I asked them, what brought you here? They said, you know, Brother Chairman, Brother Noor, we are so worried because the huge amount of money that government has put in the hands of our leaders have been wasted by our leaders. Before, when we go to our meeting, we used to walk on our 2 feet. And maybe we could hire a taxi or like that. But now everyone has a car, expensive one. Where did they get the money from? And I made mention of this to the distinguished executive secretary. He stood up there, I stood up here. He said, look, you are dealing with these people and pouring the money of the taxes of the people. During my time, did you send any single money to my hands? To nothing. During my time, because it is haram on the part of our citizens to be wasting the taxes of the people that came from their sweats. But now what happened? And nobody is brought to court to answer for the crimes. Mato ni Chairman Miswari, ang kwarta sa eleksyon makabungol ug dunay gahom nga mobuta sa katawhan batok sa kamatuoran. We have very limited choices because usually the Commission of Election would present to us only people who have the same color as their elders. Lately, I came out with the philosophical idea, and it was, you know, and it literally caught fire even abroad in the Islamic world. I said that the fault of the father cannot be inherited by the son and vice versa. I said that most sincerely, most honestly. But I forgot to amplify, and now I want to amplify. Your time. Yes. I want to amplify for the sake of the people and the media that while I uphold this dictum, at the same time, I also don't give any excuses to people who commit crimes against society themselves, like that. You see? So, therefore, if, as I've said, we are ready to forget what happened in the past, those crimes or mistakes or errors or what, or shenanigans that will, you know, committed by the elders.
But we must not forget that those who follow them should also be accountable for their own faults. So we must watch out carefully. Mato ni Chairman Miswari, dili niya kaya lantawon ang mga bata nga nagpabiling wala insaktong kaon ug ang katawhan nga nag-antos tungod sa kahakog sa pipila. Karong eleksyon, mato ni Chairman Miswari, doon na himoong lakang ang libuan ka membro sa MNLF aron bantayan ang mga aktibidad nga mo'y magduot sa katawhan sa tumang kalisod. Atong napaminaw ang bugat nga pulong ni kanhi Autonomous Region in Muslim Mindanao Governor Nur Miswari. Ang kanhi tingog nga gikonsiderang tingog sa Bangsamoro homeland. Kung ang kanhi leader nasakitan sa pag-antos sa iyang katawhan, siguro ang ngayang hunahunahon sa tanan nga kung dili kita magpakabana, walay pagbago nga mahitabo. Kung padayong magpakahilom ang katawhan, magpadayon nga walay makadungog sa inyong tingog ug inyong mga mulo. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! At tangi! Kanhi barangay Kagawad o kasamtangang purok chairman na diskubrihang patay nga naglutaw sa sapa sa Rosario, Agusan del Sur. O top to high value individual sa illegal nga droga nadakpan sa bypass operation sa Davao del Sur. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Chairman nga gireport nga missing na diskubrihan nalang patay nga naglutaw sa suba sa Barangay Cabantaw, Rosario, Agusan del Sur. Ginasuta pa ang hinungdan sa kamatayon niini nga nailhan sa lugar nga matinabangon o buutan. Ani ang report ni Arjon Sobalde Ramones. Wala na'y kinabuhi nga naglutaw sa suba sa Sulibaw, sakop sa Barangay Cabantaw, Rosario, Agusan del Sur. Ang kanhi kagawad o kasamtangang purok chairman nga si Arturo Muñazque, 72 anyos ug lumulupyo sa mismong lugar. Base sa report, adlong Martes, Enero 11, 2022, nakig-inom matud pa si Muñazque sa iyang anak ug igagaw duol sa ilang balay. Nakabanding mangguto niya yang igagaw nga niabot bagi kag Kidapawan. So may bisita niya. Dari sila nag-inom-inom sila. Pero wag yun to sila kahurot silang giinom. Akong papa kay kuan man na siya pag kabalo siya dili na niya kayahon, siya na jay mustap. Akong gipanidan akong papa kaya man. Naanad manggod pug ko niya service kana bang makainom, kabalo gyud makauli.
Nagduo si Marilo nga nakapauli na ang iyang amahan. Apan natingalan na lang sila nga wala kini nakaabot sa iyang kaugalingong balay. Dali kining report sa mga kabanay ngadto sa barangay. So na-notice gyud sa pamilya ni former kagawad nga nawala siya mga 8 PM. So kana nga oras ni report dayon sila diri sa barangay. Unya nga to ang barangay office pinanguluhan sa to amo ang punong barangay Rakstan Galinada, ni respondi dayon sila o nag-conduct dayon sila og search sa maong pagkawala ni former kagawad Baluloy. Gireport pa ngadto sa Rosario Municipal Police Station ang panghitabo. Adlang Huwebes, Enero 13, bandang mga alas 9 sa buntag, nakadawat og tawag ang mga pulis gikan sa usa ka concerned citizen nga matud pa adunay patayng lawas ang ilang nakaplagan nga naglutaw daplin sa Solibaw River. Giatuan namo sa maong suba. Confirm nga ang biktima identified Arturo Manaski Purok Chairman, lalaki 72 anyos, minyo og mag-uuma nagpuyo sa Purok 4 Barangay Cabantaw, Rosario, Agusan del Sur. Based on investigation was conducted by Staff Sergeant Esquivel, there is no traces of evidence recovered from the crime scene, meaning to say gipalawman namo ang investigasyon. Nag-request me og post-mortem examination kang Doktora Rebecca Aquino, Rosario Municipal Health Unit diri sa Rosario. She was found out nga ang hinungdan sa kamatayon ni late Arturo Manyaski purely drowning incident, sir. Nalumos gid siya, sir. Nagserbisyo nga tarong og walay kabangi sa Baludoy sa Barangay Cabantaw. Ilado nga buutan og daling maduulan. Sa pagkakaron, hinay-hinay nga gidawat sa pamilya ang panghitabo. Sakit man, apan ila kining dawaton. Arjun Sabalde Ramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. Nasikop sa mga otoridad ang top 2 high-value individual sa illegal nga droga sa probinsya sa Davao del Sur sa gilusad nga buy-bust operation. Hapit 70,000 pesos nga kantidad sa shabu ang nasignit sa mga otoridad. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Sikop sa kapulisan ug sa PDEA ang gilang top 2 high-value individual sa probinsya. Human gikasa ang drug buy-bust operation dito sa Purok Sampaguita, Barangay Corunon, Santa Cruz, Davao del Sur, pasado las 8 sa gabi, Enero 13. Gilas kapulisan ang suspect nga si Joseph Lopez Maldan, hamtong ang panuigon o residente sa nasampit nga lugar. Sumala pa ni Police Major Christine Miranya, hepe sa Santa Cruz Municipal Police Station, dugay nang gihapa-hapaan sa kapulisan ang suspect. Matagal na kaya na pinaproject. Tawa ng Diyos ko is nakuha natin sa kagabi. The operation was successful, no? Walang tutukan na nangyari whatsoever. So we are happy, sir, to tell you, successful yung buy-bust operation po natin kagabi. Atol sa drug buy-bust operation, nakuha gikan sa suspect ang usa ka sachet sa gituang shabu, amoy buy-bust item, samtang laing dako nga sachet usab ang nakuha gikan sa iyang posisyon ug ang marked money nga usa ka libo ka pesos. Sa kinatibuk-an, may abot ngadto sa 4.43 grams ang shabu nga nakuha. Diin gibana-bana ang mukabat ngadto sa 69,450 pesos ang kantidad. Giproseso na sa Santa Cruz PNP ang kasong ipasaka ngadto sa korte batok sa suspect. Diin kasong pagsupak sa Republic Act 9165 ang atubangon niini. Sana itakulan natin ang droga kasi walang talagang panalo kung tayo ay gumagamit ng droga. Kung ikaw man ang pusher o ikaw man ang nagbebenta, there's really a point in time na ikaw ay mahuhuli. Target karon sa bagong hepes kapulisan nga makabot ang drug-cleared municipality. Diin na Santa Cruz, dunay 18 ka mga barangay. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.
Ato naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 ug Channel 50 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!